Pinakaimportante nga paagi aron mahimo kita or maangko nato ang tinuod nga kalampusan sa atong kinabuhi. Tungod kay bisag unsa ang atong buhaton sa kalibutan, kung dili nato ni himuon, kung dili nato ni buhaton sa atong kinabuhi, dili gyud nato maangkon ang tinuod nga kalampusan. Dili kita magmalampuson sa atong kinabuhi. Bisag kada adlaw pa kita mo simba igsuon, kung wala nato ni gibuhat sa atong kinabuhi, dili gyud ta mahimong magmalampuson. Paminawa kining giingon sa Panultihon 28 versikulo 13. Dili ka gayud molampos sa imong kinabuhi kung taguan mo ang imong mga sala. Isugid kini ug paghinulsol ug kaluy-an ka sa Dios. Igsuon sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, kitang tanan nga mga katawhan, isip nagkinabuhi dinhi sa kalibutan, isip mga tawhanon, nakasala gayud ang matag usa kanato, pinaagi sa sinultihan, sa binuhatan, sa tinanawan ug sa hunahuna. Busa igsuon ingon ang Dios nga paghinulsol, pagampo ngadto kaniya, isugid ngadto kaniya ang tanan, tungod kay kung dili nimo nabuhaton igsuon bisag unsa imong himuon sa imong kinabuhi, dili gid mo maangkon ang tinuod nga kalampusan. Dili gyud ka magmalampuson sa imong kinabuhi. Apan kung maghinulsol ka sa Dios, isugid nimo ang tanan ngadto sa Ginoo, imong isurrender ang tanan ngadto sa Ginoo, pinaagi niya na igsoon kaluy-an ka sa Dios. Pasayloon ka sa Dios sa imong nabuhat dinhi sa kalibutan ug tungod niya na mabag-o ang imong kinabuhi. Ang imong pagsimba, ang imong pagtuo ngadto sa Ginoo, duna na gayud kini kahulugan. Duna na gayud kay tinuod nga relasyon ngadto sa Ginoo. Duna na kay tinuod nga gugma ngadto sa Ginoo. Tuod kay kinahanglan gayud kita nga mo repent ngadto sa Ginoo. Kay bisan sao nato pag kinabuhi dinhi sa kalibutan, makasala gyud ta. Apan pinaagi sa Dios, mapasaylo kita. Apan pinaagi ni Kristo, napasaylo gayud kita. Busa igsoon ang atong buhaton, mo repent kita ngadto sa Ginoo. Maghinulsol kita ngadto sa Ginoo aron atong maangkon ang tinuod nga kalampusan sa atong mga kinabuhi. Ayaw gayud kana taguig igsoon, kun dili isugid na ngadto sa Ginoo. God bless sa tanan.